Hi, please give me 2 minutes to pray. Let us pray. Please close your eyes and bow your heads. Amahan namo nga na ikaw sa trono sa kalangitan. Ginoo, puno ka sa pagkamaayo, pagkamahigugmaon, pagkamapinasayloon, pagkamanggihatagon, ug labaw sa tanan Ginoo. Puno ka sa mahigugmaong kalulot. Amahan aniya ako ug ang person behind the screen nagaduol diha sa imong trono sa grasya. Imong nasayran Ginoo ang tanan nga mga gihambin ug among nasinati sa among kinabuhi niining panahon na Ginoo. Imong nakita ang amoa nga mga kasakit, kalisdanan, pag-antos ug mga kalisod nga among nahiaguman, nasugatan sa among pagkinabuhi niining kalibutan. Imong nakita Ginoo ang mga injustice, ang mga disappointments, ang mga heartaches nga amo nga nasinati Ginoo ug amo kining gitugyan diha kanimo Ginoo tungod kay wala gid kami mahimo kung wala ikaw. Amahan aduna kami mga balatian nga amo nga gibati sa among kalawasan. Kami nagahangyo nga ikaw magahupay ug magahatag namo og kaayuhan gikan niini. Aduna kami mga problema sulod sa among panimalay, sulod sa among trabahoan, sulod sa among eskwelahan. Aduna kami nasinati nga nagailahi nga pagsulay og kalisdanan Ginoo. Kami nagahangyo nga ikaw magahatag og way out namo og solusyon niining among tanan nga nasugatan Ginoo. Amahan, panalangin ang matag usa ka namo nga ania karon nagapiyong sa among mga mata ug nagahangyo diha sa malumon nimong kasing-kasing nga ikaw magahatag og kalampusan og katumanan sa among mga handom sa among mga kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang amo nga mga panginabuhi, pagpanarbaho, pag-eskwela ug amo nga pagnegosyo nga maka-survive kami niining kalibutana ug makaangkon kami og kalampusan sa among mga pangandoy ug plano sa kinabuhi. Daghang salamat Ginoo, among gitugyan diha kanimo ang tanan, pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.